Igsoon dunay pagdasig ang Dios sa matag usa kanato. Sa Salmo 62, versikulo 8. Salig kamo sa Dios sa tanang panahon o katawhan. Isugid kaniya ang tanang kalisdanan, kay siya ang atong dalangpanan. Mao kana ang pagdasig sa Dios sa matag usa kanato igsoon, nga dili lang ta sa panahon nga dunay problema nga musalig kita kaniya, kun dili sa tanang panahon musalig kita kaniya. Sa kalipay, sa kasakit, musalig kita sa Ginoo igsoon. Dili lang sa panahon nga magkinahanglan kita sa Dios, usa pa kita musalig ngadto kaniya. Usa pa kita musampit kaniya. Kung dili sa tanang panahon musalig kita sa Dios, sa tanang panahon isugid nato kaniya ang atong mga kalisdanan, ang atong mga pangandoy, mga tinguha sa atong kinabuhi, atong isalig sa Ginoo, atong iampo kaniya ang tanan. Musampit kita kanunay sa Ginoo, tungod kay siya ang atong taguanan, siya ang atong dalangpanan, siya ang atong kusog. Ang Dios sa kanunay, magpanalangin sa matag usa kanato. Maong sa tanang panahon igsoon, i-offer ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo, nga walay laing mugawas diha sa imong baba, kundi ang Dios lang. Nga walay laing gipitik sa imong kasing-kasing, kundi ang Dios lang. Ang imong kinabuhi alang lang gayud sa Ginoo. Maong sa tanang panahon, sampit kanunay sa Ginoo, salig kanunay sa Ginoo, dangop kanunay sa Ginoo. Tungod kay siya lang ang nagbantay sa matag usa o nagpanalangin sa matag usa kanato, og diha kaniya atong makaplagan ang tinuod nga kadaugan. God bless sa tanan.